Hello everyone! Welcome again sa aking Angel's Journey Vlog. So for today's video mga ka-angels, nami diri sa among itikan kay gasukod mi og hose kung pila gyud ang among magasto karon kay amo ang paliton sa City Hardware. So kay nakatap man mi og tubig sa among silingan mga ka-angels. So di na mi magproblema ani og tubig ug magkabo-kabo sa atabay. Kay namala na gyud ang among atabay mga ka-angels, di na gyud ka-absorb ang tubig, medyo lubog-lubog na gyud ang among makuha karon mga ka-angels. So tara, let's go. Pasok tayo sa among munting itikan mga ka-angels. Ug ako pong ipakita sa inyo ang akong almost 1 month na nga piso mga ka-angels nga miabot adtong May 7. So mag 1 month karong June 7 mga ka-angels. So 150 gihapon ni sila ka heads nga mga bayi mga ka-angels, then na ay libre nga 25 ka mga laki. But then namatyan man siya og 5 mga ka-angels. So purya-buyag mga ka-angels, grabe kalagsik ang akong mga piso. Wala pa ni sila na dapatan og vitamins mga ka-angels. So karon medyo lubog-lubog ang atong tubig kay gamay na gyud ang amo ang tubig sa atabay mga ka-angels. Mo nang naka-decide mi nga mutap na lang sa among silingan kay di kuryente man ang ila ang tubig mga ka-angels ug kusog ang ila ang supply sa tubig. Ug maayo na lang nga among silingan misugot ra gyud sila nga mutaping mi og tubig mga ka-angels. So praise the Lord kay naagay paagi ang tanan mga ka-angels. Kay sa time nga nagkabo-kabo pa mi sa atabay mga ka-angels, medyo apiki gyud ang tubig ug makaguol kay importante kaayo sa ila ang tubig mga ka-angels. Dili jud siya pwede nga mawad-an og tubig everyday kay mapalta gyud ang ila ang pagpangitlog mga ka-angels ug gamay na lang gyud ang makuha ana kung wide joy tubig mga ka-angels. So mo ni ako ang batch 4 mga ka-angels, dalagingging na, so basin sunod bulan magsugod na ni siya og pangitlog. Ug mo ni ang ako ang batch 3 nga nangitlog na mga ka-angels ug nag-start na ta og income sa ilaha. So imbis na nga manlakaw na mi mga ka-angels, nay isa nga nakabuhi mga ka-angels. So amo sa ning dakpon kay aron kasulod ni siya sa tangkal mga ka-angels. So among pag-check mga ka-angels, nabot-bot ang iyang lubot tungod sa pagpangitlog. So amo sa ni siyang rescuehon karon. So grabe gyud ang pagkabot-bot sa iyang lubot mga ka-angels, no, grabe tay gyud siya. So amo po siyang gihilot-hilot kay aron mabalik gyud siya ug di siya masakitan mga ka-angels. Kay kung dili ni siya ma-rescue, magsakit ni siya mga ka-angels ug mamatay. So anhin na pud mi diri sa City Hardware mga ka-angels kay aron makapalit na gyud mi og hose ug mataping na siya mga ka-angels. So lahi ra gyud ang atong kalibutan karon mga ka-angels, no, grabe na gyud kay kainit, so gisugda na gyud ta og microwave sa kalibutan mga ka-angels. So dirita sa sulod sa City Hardware mga ka-angels kay bugnaw ang ilang kalibutan diri. So while nangita mi sa hose ug asa nabutang mga ka-angels, nakakita pud mi ani mga water pump kay plano namo mga ka-angels kung wala pa mi nakataping, mag water pump na lang jud ni mga ka-angels. Pero hastang halanga pod sa ilang presyo kay grabe pod kay kamahal, basta kay City Hardware solid pod ang ila ang mga butang diri mga ka-angels. So while nagulat akong bana sa hose mga ka-angels, nagtituyok po ko diri sa mga chandelier, tsada kaayo mga ka-angels, no? Pero next time na mga ka-angels. So karon mga ka-angels, nakapalit naman mi og hose. So amo na siyang itapping sa makina mga ka-angels. Just keep on watching. So nahuman ra gyud og kuri-kuri akong bana sa hose mga ka-angels. So diri na pud mi magkuri-kuri sa kasagingan mga ka-angels. Among gipanglampas og limpyuhan kay magtukod na pod mi og payag para sa amo ang piso kay temporary pa man ni ilang gibutangan mga ka-angels. Kay moabot ang panahon, mobigay na gyud ni amo ang payag nga almost 2 years na ang gabarog mga ka-angels. Og gilimpyuhan lang daan sa kumbana mga ka-angels kay aron makahigayon siya og one day iya nang tukuran. So siyan lang man ang nagtukod ana sa amo ang bag-o nga building mga ka-angels. So karon magtukod mi og lain na pud nga payag, siya lang gihapon ang magpabarog mga ka-angels. Maayo na lang nga maayo ni siya magpanday-panday ug ubay-ubay ang iyang mga skills nga namauhan mga ka-angels kay kabalo pud ni siya mo install og mga tubig o kuryente, so wa jay problema kung makabalay mi sa among mansion pohon. Charot.
mansion. So nahawan ra gyud kadugayan niyang lampas-lampas mga ka-angels. So karon mga ka-angels, well magpadayon na siya og hinlo diha. Ako po magpakaon na lang po ko sa akong mga alaga. Kay aron dili na ko mag-anhi-anhi pa mga ka-angels. Ug dali ra gyud ni sila pakanon mga ka-angels, sablig-sabligan lang gyud na sila diha mga ka-angels, mabusog ra na sila kadugayan. Unya kini nga mo nangitlog mga ka-angels, ginaanli na nako ni kay aron in case nga dili ko makaanhi og udto or hapon, naag hapoy pagkaon sa ilaang sulod mga ka-angels. Nahuman ta mi og tapping sa tubig mga ka-angels, pero may tawo silang auntie, so nagkabo-kabo sa niya kung bana sa atabay kay aron masudlan ang baril kay dili ko kadaog ani mga ka-angels, ug ugma na mi magpaaga sa tubig sugod mga ka-angels. So while nagkabo-kabo ko og tiwas ana sa atabay mga ka-angels, iya sang gilampasan ang palibot kay wala na man lampasay mga ka-angels. So that's all for today's video mga ka-angels. Babu!